Paningkamot ang delivery, oh. Simot ta, simot sa, simot. Simot lang, simot. Simot ba? Tampils ninyo ha. Basta makatubag mo, makakaon mo, og unsa? Chicken sa Jollibee, oh. Kani, yun ang taniha ka ng ang kwarta ko sa kwarto 4. Sige ikaw, basta makatubag, tagaan og chicken. Dili 4 chicken. O nasa siya. Ang kwarto ko sa kwarto kay 4. Kusga, balik ka, kusga. Ang kwarto ko sa kwarto kay 4. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa kwarto kay 4. Okay, balik ka sa katulo man. Ang kwarto ko sa kwarto. Dili, balik ka tinsan, balik ka to kaluyong. Kasi ate, ang kwarta ko sa kwarto 4. Tangkis niya basta makatubag na Jollibee ha. Ang kwarta ko sa kwarto ay 4. You know what happened with the D.R.E. Basta, kusga. Gumisip ko ko ano. Ang kwarta ko sa kwarto ay 4. Pero lang, madali. Ang kwarta ko sa kwarto. Ang kwarta ko sa kwarto ay 4. Okay, balik ka katulo. Ang kwarta ko sa 4 ay 4. Siya managot. Oh, kasi siya, ang kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa kwarto. Hindi, balik ka. Ang kwarta ko sa kwarto kay 4. Okay, katulo. Ang kwarta ko sa kwarto kay 4. Okay, isa na lang. Ang kwarta ko sa kwarto kay 4. Isa na lang sakto. Ayan nga, ikati. Dali ate. Okay, dali ate. Isa na lang kwarto. Okay, ikaw, katulo. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Okay, Ang kwarta ko sa kwarto ay 4. okay, katulo lagi. Kwarta ko sa kwarto at 4. Ang kwarta ko sa kwarto ay 4. Yay! Lord, ako gamong. Okay, sisiya na saan. Okay, ilang. Okay. Ikaw, ang kwarta ko sa kwarto 4. Ako ang nagpuan si ate, plato, kay mukhaon na. Mukhaon na si ate. Okay. Ikaw, paningkamot ang delivery, oh. Simot ta, simot sa, simot. Simot lang, simot. Simot ba? Ano lagi siya lagi? Okay, tarong na. Tingnan na, okay. Kwarto. Tarong na. Kwarta ko sa kwarto kay 4. Okay. Kwarta ko sa kwarto kay 4. Siya na. Ikaw yan ha? Ayaw mo naman siya. Kanay, last one. Pala maduha ang chicken eh. Ang Ay, di balay ko ni maduha. Bilay Libat. Di ko ganang maduha. Yata, susi malimot na ang ganang.